Sana Miguel. Manok. Ina manok Miguel. Anak. Agatan siya manok white. Lolo to sikon. Istorya yung manok. Uy, dagang iti ha. Atang. Nakasinas ka dira. What? Tatabi ba yung tala? Ikaw pangwamog umang pagdag kabo. Nabuhay itong tanong tumer. Nabuhay gagmay. Kaway ko nagunan. Pwede ra to dili siguro. Abutan ang to. Oh. Abutan ko. Nabaw doon yan kung kamatay baka gawin kayo tanong ba? Oh. Nagbot kag kuan paon? Oh, dra kay ko yung sir ba kay nahon niyo mo bantal ba ka? Sobrang Dagang kag isda nakuha ron? pitulo. Oh, wow, dito. Paliton din na mo. Balik mo yung duha. Presko ba? Hoy, pangulaman niyo. Sudlan og umang. Ayun na kay pura na. Ay kapo daw. Pareg kabo ka, pangitag kabo ka. Kaya. Ay, Miguel! Ha? Napapad na! Sama jud na. Hindi kay buhat mo ay. Oo. Na ko dito hanapon ng blatok. Ay tagi ko ng blatok. Kaya ko nun eh. Bebe, ato na. Be. Dalaw ko ako picture. Try umangay ko na nana diho daro. Tara Miguel, let's rock the pit. Nagmay lagi mer. Aw. Nalang ka sa baybayin. Malapati o paitra to. Kuha na. Tapay. Sa baybayin lang ta. Kuha Miguel. Isod na kabo. Isod na. Lo. Gisam. Naog lang ka sa... Namanaog lang ta dito na. Sige na. Diri na mo. Baro ko, be. Baro. Tara dito. Baro ko. Basta at na dito. Umang ko. Umang. Tadag ko umang mo. Ha? Dito siguro daghan Rihanna. Nato na dito Miguel. Walang tungtang. Anto na nas babaw oy, wala na diri. Lahat palay na ako. Ale. Iyot na lang mo din, eh. Nagawa ko. Ayaw, Insa. Ay, sige. May mainit. Ti, saka na ti. Pe. Asa? Dako oo. Di ko muhadlo. Kayo, pangita na ito. Ayaw ka na nagamay kay gamay ka ano. Nakapaling isa. Naman ito. Gamay magdini oh. Ha? Bukaw hinab ba mer. Nagbang isla. Wala pa? Ba tayo sa ito katupwan. Nagsugba mo? Subba baka sinugba. Dili. Unya na. Kaya sa dito nga. Ako ni Kamo kung bisa ako dito sa dito. Na kay dako de. Wala kahit may rap. Abot man. Aw. Mayo. Imo deng gisugba. Wala ay.
May ito lang yung daan eh. So, isda ah. Mga lapis ba? Ganito yung bawas yung Si porma niya, nipis. lapis yun. Bilong mo doon, bili ka ng Adi ba ang kanang unsa to? Ang gingon? lapis. Tadi ko ako balas.